Kanang klase sa kasuko nga mubuylo ka, mubira ka, kanya paghuman mawa. Para ganang mo flare up ka kay na diskubrihan mo imong anak nga kanang wa na musuod sa klase. Suko ka na taman-taman. Pero mawara kay pagkahuman na-awardan man po best in attendance kay mo eskwela sa guay klase. No? Ang pinakadautan nga klase sa kasuko, kanang kasuko nga imong sugnuran. Kanang kasuko nga imo kanunay nga hambinon sa imong kasing-kasing. Kanang kasuko nga kanunay nimong kargahan nga musangko sa panagdumot o musangko sa kasilag. So karon kay Kwaresma man, it's good also to examine kisa may mga tao nga atong gikasukan. Ako nga pare, karon kay Kwaresma, kinsa ba kapoy mga tao nga akong gikasukan sa akong kinabuhi. Una-una po na niniron niya adyo sikha iampo unsa inig uli sa ato. Dahi pare, lagot kay pare sa iyang kusinira, kay kanunay siyang unayog libak ba. Niya, inig pangaon nila, inig kabuntag, muingon ang kusinira, pader, mautaha ko pag sudan ni imong kumbinto. Unayon siya sa iyang kusinira ba, gupahilom-hilom rag pare, kay aron di lagi siya masuko. Pagkaugma, gibirahan naman po siya sa iyang kusinira. Ingon naman po di iyang kusinira, pader, bulinguna magagsutana. Mautaha ko po kag sinina, pariya ka. Dirty look magkakayo. Pailob lagi hapon siya. Pag ikatulong adlaw, iya nagi birahan na po siya sa kusina. Hugawa ko po ni imong kumbinto, pariya ka. Ngilara magkang di man, tapsi turbi man ni imong kumbinto. Wa na kagwantag pari. Sos, gipatawag na iyang kusinira, ikaw ba? Kauban mo tatagpuyo, usara man taning household, ako magang sakop, nga nung magsige magkanyog imong sinina, imong kumbinto, imong gamit, imong sudan, manumiyo magag-imo nga, ako man kang staff, dapat ato, makadungogan ikaw mayong kag at imo, palayason ka na dinis kumbinto. Tubag, ato, yung pagsina, ato, ayaw na ko padunggag imo kay ato atong sudan, atong kumbento, atong pagkaon, ato na muto gitimanan sa kusinira. Pagkasunod si mana ag obispo hinganha sa ilang parokya kay nangumpirma. Sos pagpaniud to na lipay kayo ga istorya ang pari ug ang obispo, bishop mao ni akong nahuman, nindot na akong simbahan, nindot na ang mga tao dinhi, nindot kay ning parokyaha, hingkalit mag-abot ako sinira. Father, ang atong anak hingsud sa atong kwarto. Pero anak to sa kusinira. Giingnan man ang ato. Unya gawa hingsud sa atong kwarto atong anak, Father, hinghigda pa jud sa atong katre. Nabalhin itong pari kay nakaingon ang obispo nay anak to niya, way labot ang pari, pero ingon magpari nga ato na atong anak na atong kwarto.